na ako'y pangutana sa pinadiyag 18:2 unsay buot pasabot ana pastor, no? Okay, so atong tubagon ka ng gitawag nato igsoon nga pinadiyag kapitulo 18 bersikulo 2, pero ang imong gibutang dinhi nagpa-explain ka unya kung ato i-explain igsoon kini pinadiyag kapitulo 18:2 taas kay ni siya nga kung atong i-explain igsoon, no? Kay nganuman nagisgot ni siya about sa Babylonia. Dini sa pinadiyag 18:2 nag-ingon diri, og siya misinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, nagunob ang bantugang Babylonia, nahisoma na siya sa puloy-anan sa mga yawa, taguanan sa tanang mahugong espiritu, taguanan sa tanang langgam nga mahugaw og dulumtanan. Nahibalo kita mga pinangga nga igsuon nga kining pinadayag dai symbolic na sa gitawag natong literal, pero mostly dinhi is more on symbolic. Mga daghan nga mga propesya dinhi sa gitawag natong revelation hinulaman didto sa daang tugon ang mga word, no? For example, magisgot ta og Jerusalem, naay literal nga Jerusalem nga gisgutan dinhi sa Old Testament. Pero nasa spiritual Jerusalem nga gisgutan siya pinadayag kapitulo 20 nga dili na mao ang literal nga Israel, no? Now, nasa gisgutan dinhi igsuon nga Zion, nasa Zion nga espirituhanon nga langit nun nga Zion, no? Naa sa balaan, so naay literal nga place, nasa symbolic nga place, no? So naay gitawag natong type, nasa antitype. Now, kini nagamit sa word nga Babylonia. Now, unsa man ay kaulugan sa word nga Babylonia? Daghang mga magtutuon sa Biblia igsoon nga nagahimog libro nga matud pa nila ang word kuno nga Babylonia gikan sa word nga Babel, meaning confusion. So kung magingon kag Babylonia meaning adunay kalibog, no? So dinhi sa balaang kasulatan nagamit siya og usa ka hulagway nga Babylonia, meaning to say libog. Naaday pagtulunan igsuon nga gisgutan sa pinadayag nga sa panahon sa pinadayag wala siya mahitabo siyang kapanahonan apan nagtudlo siya sa unahan. So adunay dako kayo nga posibilidad nga kini siya karon eksistado na sanglit ginatusan ka ng mga katuigan ng labay gikan sa panahon kang John Revelator. Og nagisgot siya nga kining Babylonia usa ka pagtulunan nga libog, no? Nganong libog igsoon? Tungod kay ang iyang pagtulunan dili makaplagan sa Biblia. No kining word dinhi nga nagunob na ang bantugang Babylonia hinulaman usab ni siya nga pulong igsuon ni Jan. Kung imong tun-an pag-ayo ang Isaiah 21 bersikulo 9 naghisgot siya Babylonia nga nagunob. So meaning to si imo makita nga naay gitawag nato igsuon nga kapanaminan ba nga dinhi sa bag-ong tugon naa siya gipanaminan didto sa daang tugon og naa dinhi sa Isaiah 21:9 nga mahimong giya nato nga unsa magyud ining Babylonia. Okay? 21 bersikulo 9 nagkanayon. Ug ania karon ania nagpadulong ang usa ka panon sa mga tao uban ang mga nagkabayo. Okay? Magkakabayo nga magtinagurihaay og siya mitubag og miingon ang Babylonia nahulog na. Meaning Babylon is fallen. Niya nagisgot nga nahulog na ang Babylonia. Naaday nasulat daan dinhi sa daan tugon nga igo lang na siya gi-confirm ni John nga meaning to say karon ang gitawag nato nga nahisgutan niya nga kaniadto literal na siya karon mahulog ni siyang espiritual nga gihulagway sa usa ka babae nga ang babae nagsimbolo sa usa ka church o kining usa ka church gitawag og Babylonia kay tungod ang iyang doktrina libog nga igsoon sugin lang ko kamo usa sa mga libog nga doktrina nga naa karon sa Babylonia kini bitawng usay naginulamay ra man ni daghang simbahan nang akseptar na ini kay ang gibutang baya dinhi igsuon tibuok baya ni siya nga kalibutan ang mga hari nag-adaptar nini. So meaning to say kini nga doktrina igsuon is gitawag nato og worldwide kini nga doctrine, no? Kung imong tan-aw dinhi nga nangahubog ngani mismo ang mga hari. Bersikulo 3, kay ang tanang kanasuran na nagkainom sa bino, tanang kanasuran
Okay? Sa iyang mahugong kaulag og ang mga hari nga yuta makapakighilawas kaniya ug atong nahibaw-an nga kini siya usa ka espiritual nga fornication. Okay? Og ato sa nakita nga usa kini ka spiritual nga bino sa gitawag niya iyang kaulag ug ang iyang mga pagtulunan. Imagine ni mo igsoon, naay doktrina karon sa tibok kalibutan, di na ko maggalag simbahan igsoon na aron dili ikasakit sa uban. Pero kung gusto gid mo ma-identify ni nga simbahan, inyo maminaw kamo sa umaabot nga wali karon nga pagpasabot sa Biblia dinhi sa South Spoke, no? Sa karong November 3 paingon sa 11. Now, niya igsoon, ang doktrina igsoon nga dili mabasa sa Biblia, si for example, ang pagsimba sa Domingo. Wala tayo mabasa sa Biblia igsoon nga ang pagsimba sa Domingo nga adunay hiniusa nga pagsimba sa tibuok nga kalibutan nga mahitabo sa Domingo nga mo'y gipuli sa adlang ipagpahulay nga moong Sabado. Walay biblical command. Usmongo, walay biblical command nga gisugo ang tanang Kristohanon nga ang adlong ipapahulay Sabado ikapito giilisan na og Domingo. Walay biblical command. Okay, kung makahatag og bersikulo sa Biblia nga nagingod diha nga gisugo na ang Domingo nga kini pahulayan, nga kini balaanon, nga kini morning hiniusa nga pagsimba sa nang Kristohanon, suladwar ko. Pero sugin lang ko kamo igsoon ang New Testament. Ibalik-balik na nigbasa sa mga theologian. Aduna ray 8 ka bersikulo naghisgot sa unang adlaw nga sa simana, Domingo. Pero walay usa nining 8 ka bersikulo nga naas New Testament. Kay atong isgutan karon ang New Testament man kay ang ilang Ginoo na sa uban nganong gibantaya ang adlaw pagpulay kay mo nay adlaw sa pagkabanhaw. 8 ka bersikulo igsoon. Og niining 8 ka bersikulo, 5 niini nagisgot sa pagkabanhaw ni Kristo dito sa sementeryo. Okay? Ug dito sa gitawag na tuglawak. Unya adunay 2 ka bersikulo naghisgot nga gitaas ni Pablo ang iyang wali gikan sa Sabado niabot dito sa gabi sa Sabado nga diin unang adlaw sa semana na sa biblical reckoning. Unya ang isa, unang Korinto 16 igsoon, naghisgot sa ang pag-amutay mahitabo sa Domingo, dili magsimba. Mo na 8 ra. Now, matingala ta nga dinhi sa doktrina sa gitawag natong Babylonia na tanan tao sa tibok kalibutan nagpractice niini nga walay biblical command, walay biblical authority. Mas arang-arang pati nga liigsoon ang gitawag nato nga dako nga church, ang Roman Catholic Church, kay ila mang giangkon nga kami ang nag-establish anang unang adlaw sa semana. Kung wala ang Roman Catholic Church igsoon nga nag-establish anang unang adlaw sa semana, ang ubang mga Protestant dili mo sunod yana. Ha? Muna nga ang history igsoon natay daghang referensya nga ma-present nato niya na. Mabitaw nga ang dili sa tanang kamatuoran na hatag kang Martin Luther nga iyang nasagap tanan. Ang kining Babylonia is worldwide, no? In nature, unya ato nakita nga panamina ni siya daan dito sa Old Testament nga nagisgot Babylon is fallen. Okay? Unya gilitok usab na dito sa Isaias kapitulo 21 bersikulo 9. Tiwason ta sa pagbasa. Amo, nahimo na siyang puloy-anan sa mga yawa, taguanan sa tanang mahugaw nga espiritu, taguanan sa tanang langgam nga mahugaw. Giisgutan gyapon na sa Jeremias kapitulo 50 bersikulo 39. Atong tanaw mo bitaw nga dili makumpleto ang gitawag nato pagpasabot sa New Testament, especially maghisguta dinhi sa gitawag nato og Revelation. Partner gyud ang Revelation o ang gitawag natong Old Testament, no? O mao ni ang atong makita og mabasa dinhi sa balaang kasulatan. 39. Busa ang mga ihalas nga mananap sa kamingawan uban ang mga lubo managpuyo didto og ang mga gitawag nato og abistros, no? Abistros mupuyo didto og kini dili na gayud pagapuy-an o sa walay katapusan. Kabalo ka igsoon kining word nga abistros. Kining word nga abistros gikan isa sa Hebrew word nga yaana. Ang word nga yaana igsoon ang kahulugan na is unclean. Now nabantayan
Naintindihan nimo nga nag-ingon dinhi nga ang Babylonia taguanan sa mahugaw nga langgam, mahugaw og mga dulumtanan. So, imo makita nga nagahod na panamina gyapon sa gitawag na tuog Old Testament mao na ang iglesia sa Babylonia. Babae kana nga nagsimbolo og iglesia nga word nga Babel meaning to say confusion. Boy no, mobalik kita karon tudtod human sa break.